Abang nga tuwang gusyo. Brad! Oh, ano yan saka? Nalagay ko ng break eh. Di mo, huwam na yung kwarta lagi, Brad. Huwam na sa kwarta. Huwam mo kwarta, hilom di ay. Yan ay mong katapulan, yan ay mong kapalahubog mo. Sige lang ka, huwam mo kwarta. Saan na? Sabay. Ikaw, bita ka nga. Turan kaya makaingon ka na kung tapulan ko kay sa may grado na ko. Sabay ko, panghambog ito ko nga ko grado. Muna na ka-referensya ni mo. Kaya sa una, peskulahon taso ng tatay, magsigi ka magpanyabas. Tigaan ganit kagbaon, imo na yung recess na yung imong paborito nga subject. Muna na kadaot ni mo, ya karon ka human ng eskwela. Ako nga nilampos ko tungkol sa kapaling kamot. Ako imong hasulan. Bungot sa kong Ernesto, ano ka? Ay, ako sig yaw-yaw ko, Brad. Ano? Ako kwarta. Sus, wag ko kwarta dire, wag ko kwarta dire. Ito, kagiangkon na ka, igsoon di ka na ko igsoon, ay. Kayo igsoon, patapre, kagagwapo na ko, katawar ko naong ni mo. Itakin mo, Brad. Wata, magbayo, yan yung naong di ka, hindi tama nagsoon. Mao nga, adto hang news lain na ka ng parehan ni mong naong. Lagaw na niya. Pwede ko lang. Ani kong naong, inyo lang ko ni mga, kwan. Di na kami lang akong igsoon ta. Sus, wag ko igsoon na naong nga, oy. Wala humog pa kayo na ko, nakaupaw pa, igsoon pa tadi, tagaupaw, parehan ako. Kung paghangyon mo, Brad, kinasing-kasing ka na ba nga muwag kong kwarta kay baw kang wako'y trabaho. Una nga, salamat lang kayo sa imong pagpangasaban ako. Ato na ko. Tapulan ka manggod. Unya, ari dagan rin problema. Unya, ang kwarta ipahuam, itagay ra. Pungot sa ukog barkada rin buhion. Una nga ako di ko mapahuam. Ay, bikaon niya, kay okay ra. Bay. Wala ko nang wabi na ko. Oo, maganda bay. Santil mo, hinuol. Anong hilak maga? Lagi ko problema, bay. Dito ko sa akong igsoon, Brad. Bay, iyan naman akong kasab. Anong muwag akong kwarta kay inanglanong akong kwarta. Ha? Oo, hingilap ko na nga. Magsigang ko nga ako nga. Binta magsoon. Hilak, oy. Ano man di ay? Di ka, wag kang kunan yan nga igsoon ka. Oo, iya kong hinan. Kita kisa iyang istorya na ko eh. Noon siguro ba? Tungod siguro sa nasimong naong magwakan ko nagigsuon kay mauwaw siguro na siya mumadto magdada ni kuyog sa merkado kay term sang batiya sa gino ni mong uos sa pragaba may buhok. Noon ka ba bati kay kunaw ba? Dili kay bati. Dili kayo sus pragaba lang. Maluoy ta si mong itsura yo pero sao man nga. Sao man yan naman di. Ay sige kila kay niingon magtimo si mong naong hila ka. Di para mawagtang imong problema. Yan naman din, huwam di ka niya kwarta day. Huwam lang tayo kwarta day, kaya na ako problema. Okay. Amahan sa kusong sipon, friend. Sila pa di mo. Hoy, paminaw ba? Dato mo kayo na siya, hindi man siya pahuwam. Oo, lagi na. Tungod sa ihang dato, iyan lang kung tamayon lang. Di may magsuon kuno. Naray, pare ba siya basambahan day? Pat din yung lumiruha. Lumiro ba eh? Oh, pat din eh. O saan lumiro ba? Swerte na siya. O saan nga lumiro lagi kay inangan nga. Mapalit na. 246. 246? Oh. Ya, sigurado ka lang. Mugawas na lumiro ha? Tistingi lang, di ta ka siguro. Pero bao gani nga, swerte kay basin og ikay swertean. Salamat kay Bagi. Di na ko magdugay happy tara ba alas 2. Oh, sige, likaw-liyok na yan. Balik ako kung inkaso. Oh, wala. Ato na ko. Oh, sila ka na. Salamat kasi mo malipay pa nung kunin mo ba? Oh, busy ko ba? Ay, sige, magkakay mo tagnaw. Sige, likaw na. ko. Oh. Luuya sa din taon. Bailag mo gawas, yung magkakwarta. Hindi si bay tugsok na. Naamas bangko rin tambay. Ganihar man na. Ako kung duulon, di. Luli kayo mo, belum lagi paabot. Bay! Bay! Oh. May kailangan ka. Oh. Bago pa lang na kung di pa lang mga duha ka oras, tulo ka oras ang imong suon dili. Ay, suna! Katong gwapo kayo gud programa. Uy, di, ito na ko igsuon. Uy, bungod sa ukong siya igsuon gud. Wah, ka igsuon nga. Makay ka na. Pobre, ay. Makay ka na imong igsuon imong yan naon. Naghilak kita to diri oy nang huwam na ko 50 kay iya ay palit sudan. Ina na ko pilam ni sudan sa tag 15 mo sudan ko na kay suklian ng 35 ibagdok na kay basig may surte. Wah, ko igsuon bay, sultian taga sinuod nga natong naunga. Inanang naunga, wa. Ya, pobre pa kayo. Sus ni mo bay. Ako pwede ba kamot ako nya. Karon.
Kay suon mo na na. Pero mao dyan, di matag-ang panahon ka na dagwaya, maunay nagadag swerte yung tanim mo. Kay suon yun mo na bisig sa di lagi ka man ko abi kay gwapo kang animalas ka. Kanay suon na digi kumangko na nabay. Bisag saon pa kay pati sakitas kung buot anang pati badlunguna ay. Badlongon bro, nak basta mo Sa na. ang lugar ba sultian na kanagi bata nga grabe pagdahiya ko unya para hubog. Wow. Ana lang. Bay. Oy, bay. Salamat kayo, bay. Daling balik ko, bay. Kay. Swerte kayo, bay. Oy. Mo ba? Oh. Matay nga naman. Katong imong gihatag na ko bang lumiro. Ay kag balikas ba kanay mo igsoon kay purti ko nung di malasan ni Moknaong. Di malasag mo raw. Yes. Alay. Di malas, daw. Kang naw nga grabe ba. Dalawa, bay. Para mo tuho ka, bay. Ang daog nako sa imong gihatag. Dawa, di ba? Oh, imong miron ba yo? Now, purting. Swerte kayo ng gihatag mo lumiro nako. Perting swerte ha gini ay. Unya kini mo igsoon, wa gi swerte kay malas kuno ka. Mao lagi. Mao bitan puti na kong hubong sa ni. Ay pagdungdung nako. Abi kay kuan nakita nakakwarta nako. Ade, igsoon may gikan ako. Ay igsoon ko taon. Muna igsoon ako kung Ay grabe. pahak ingon ka gani nga di ka maangkon. Di mo muna igsoon ako nga grabe kagapuha ni Oh, igsoon. wapo mo ning kwao. Sa kadako di ka kadawat gid ako kay puti sakita mo. Istoran mo nako. Kaya- Di lagi. Kini mo ko igsoon. Dabi na sa kini mo ko igsoon ba nga. Gwapo kayo, liwat din na to. Gwapo bay nga gibalikas ka bay. Ore, aja na ba nay? Ay, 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 ay,